Kung doon na may pangan, dapit, lugar o susama ning atong subilanon, kana sulagma lang, ugwa tuyo sa tagsulat. Hitabang! Hitabang! Sino ka mo? Sige! Patay buhi! Anor! Hitabang! Lumasari mo ko karikon! Sige! Dagan, Pinor! Dagan! Ipusil ko nila! Ang doon na yung mga patayang buhi nga nagugod na ko! Kung hindi ka mamatay sa bugarwas, mamatay ka sa mga subis! Kung sa isama ka niyago nila! Patay buhi! Patayang buhi! Sinuwat ni Jojo Alegre Burung. Direksyon ni Jennifer Dato Minyosa. Spinner Ariel Mangkao. Audio Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garing. Patayang buhi! Dalit ka na to sa RMN Drama. Gisugat si Benhur sa daotang balita nga natabunan ang iyang amahan dito sa minhan nga gitrabahoan niini og ni-design siya sa iyang pagkasundaw aron mangunay sa pagkaut sa natumpag na minhan og maluwas ang amahan. Samtang si Mr. Luke nga maitag-iya sa mining company naningkamot gyud mabalik sa normal ang operasyon sa iyang minhan ug mahabwa ang natumpag nga minhan ug karon mga kasama niyan bag-utang sugilanon. Patay buhi. Ayaw kabalaki ang dapit sa minahan nga nakulaps. Kaya doon na ko'y mga experts nga mga mining engineer nga mutrabaho aron mahabwa ang natabunan sa maong minahan ug makuha ang mga tao nga tuas sa ilawom niini. Dad, Kadto na napita sa barangay bungtod nga minahan ang dako kayong kadaot. Wa maunsang uban pang dapit. Busa anak, angay lang nga ipadayon ang pag-operate sa maong minahan. pero nakasiguro ka ba, Dad? Nga way problema ang ubang dapit sa minahan? Gipasusi mo na ba kining tanan, Dad? Oo, humana. Gipasusi ko na sa akong mga sakop. Og ugma, doon na report nga madawat ko. O kung doon na may problema, sulbaron na yun sa labing madali nga panahon. Dad, Daghan kita og kwarta. Daghan kita kagamitan pang konstruksyon. Mga materialis. Ilabi na sa mga dagkong truck. Og mga koneksyon. Dili masira ang atong mining company. Daddy. Anak, gihuna-huna ko ang mga trabahante nato sa minahan. Kung ipa-close na ko kini, ha? Asa man sila mabuhi ang ilang pamilya? Ilabi na sa barangay bungtod, ha? Nga mo'y naepektuhan gyud sa linog. Dad, Anak, huna-huna ka na. Samot nga maglisod sila kay wala sila trabaho. Ug wala sila ipakaon o ibuhi sa ilang pamilya. Mamatay sila sa gutom, anak. Daddy. Sherlock, ay mong baso? Tuwa na ba si Samantha siyang lawak, Judas? Ito na, sir. Kita na ko ka ni Sud na. Kalabad sa kong hinihitabo karon sa akong minahan. Animal. Kadtog yung barangay bungtod ang natumpag. Buisit! Bitaw, sir, oh. Lawom na mo ka ito.
Posible gid ko nga daghang bulawan ito napita. Babaing animalay. Hinayang tingog mo. Sorry. Sorry, Sherlock, sorry. Last good, eh? Kinahanglan nga sa labing dali nga panahon, mahabwa ang natumpag. Kadtong mga dagkong bato, kinahanglan makuha ka to. Aron ipadayon nila ang pagmina o bulawan didtong dapita. Kinahanglan yun, Judas! Sa baas na yung makina eh. Na nakabuades na tumpagan sa minahan. Di gusto mo katugan ni tiya. Bahala dagdig ko ba kato. Basta kay ang importante makuha nilang dakong buhi si Kadyo. Mga sa Telusing, bahala na sila. Saba na sila di ay. Importante, maugat ang tabunan des minahan. Ilang binas tiyo Kadyo. O, tanam mo. Unsa ko dito? Sa to tiya. Tunog ko yung naugat ng mga patay. Si Kadyo! Tingnan dako na nila si Kadyo! Oo, tara tiya. Ato des minahan. Dali Telusing. Buhi lagun tag akong bana! Buhi lagun tas Kadyo! Kaso, kaangtod sa baho. Oo, sa kanil lugar. Mga tao, nagpaingon ka na ko. Nagtakiang. O nangayo sila og tabang. Naunsa ba na sila? Niya gusto kong lawak. Nagdamgo na di ay ko. Kalain sa kong damgo. Mga patay. Mga patay nga namangon. Andamang sa kinan, Judas! Pagdali! Either! Taga mo. Si Daddy Lo, murag, manglakaw sila. Alas 11 na kagabion. Asa mo ka sila paingon? Magawas ko. Magsusi ko. Sherlock! Kumilmado. Doon na sila naugat ng mga patay lawas. Pero dili ito napita sa pinakalaw nga bahin sa minahan nga natumpag. Mau ba? Sige na! Bandaran sa kinan! Dad, wait! Sa mga tama ni Sherlock. Sam! Nagmata ka pa di ay. Dad, asa mo paingon? Ngayon ko yung di mo tanan mong bodyguard. Sa minahan dito sa barangay Bungtod. Ha? Doon ay naugat ng mga patayng lawas dito. Mao nga magsusi ko. Mukuyog ko, Daddy. No! Dini ka lang, Sam. Tingalig delikado dito. Dad, tingali og doon ako'y matabang. Oh, Doktor ko, Dad. Tingali og doon ay mga buhi pa nga angay at imanon. Bitaw, Sherlock. okay. Sige. Kadiyot lang, kuhaon ko nga ako mga gamit. Og tawagan ko si Zuzette. Og ang mga kauban namong nurse. Kadiyot lang, Daddy. Uy, kilain na to. Akong bana intaw. Telusing, kita na lang akong tanan patay pero huwag yun dito siya Kadyo. Ganaw ko. Mato sa akong gipangutan ng minirot, Telusing. Doon na pagkikunoy dagang mga natabo na dito silaom. Dito silaom sa minahan ba? Ug lamit, mga patay na kuno silang tanan. Unsa?
Ah, Ginoo ko! Kilusing, oy! Ayaw kamatay diya! God! Kaluoy nila, oy! Wagi survivor nga ilang naukat. Pulis patay nila silang tanan. Ipakuha ko na yun kayong tanang patay. Ako'y muabaga sa tanang galastuhan sa pagpalubong ining tanan. Doon ay mga buhi nga ilang naukat! Friend, mga nurse, dali mo, butabang ta. Ang atong mga gamit. Samantha! Dini ka lang! Ayaw pagduol dito! Daddy, nagkinahanglan sila na mo. Busa tabangan na mo sila, Dad. Luwas doon na mo sila. Samantha! Sam! Samantha! Bida ginigla ka! Kabuutang yung Samantha Sir Lokoy. Siya dato kayo. Tuktura nga gwapa. Sexy. Pero wag arte. Bitaw, Sir Lok. Saglapo ka na napita. Kunya hugaw kayo. Tuwa, nyato yun. Itabang yun sa mga survivors. Pagkabulahan, subukaan ko na Samantha. Sir Lok, skita boy. Animal ka! Gusto ka ba? Gabukan ko kasong magulagol! Sorry. Sorry, Sir Lok. Igor ko ni daig niya. Hinom! Huwag ka mo! Usaw mo! Ngayon niya pa man mo! Ato ayo Samantha! Mga kunto! Bantayan ninyo! Mga hanggaw! Bisit! Di pa sagdan mahinulan akong anak! Mga tonto! Sir, sorry kasi kung nasulti siya. Tinood mo sa pa? Bulahan kayo ang mahumbanan sa Samantha? Buang ka! Gilaban ko. Tonto! Dili maminyo ang akong anak! Nakamati ka! Dili siya maminyo! Friend, luoy nila, oy. May lang gari kayo natabang pa nato dayon. Pero kinahanglan ang nato sila sa ospital. Madod pa nila, Dilo. Nagpaingon ako nutin hang ubang mga ambulansya. Ngamuda sa mga survivors. Ma'am! Ma'am, excuse me. Excuse me, ma'am. Tabangin mi ninyo, ma'am. Ang akong tiya lusing, ma'am. Tuwa rin tustin, mamay. Mapag makabalik siyang panimuot, ma'am. Tabangin mi, ma'am. Ako na mo kuyog niya, friend. Salamat kayo, ma'am. Tuwa rin tumatin, ma'am. Tuwa rin tustin, lusing. Ma'am, unsa di ha? Unsa di nang imong gibuhat, ma'am? Gikuhaan ko og BP ang imong iyaan. Blood pressure. Ah? Taas ang pressure siyang dugo. Kinahanglan nga dadon siya sa ospital. Ha? Ipa-check up na to siya. Kining, ma'am. Kasi, nga ni mo, ma'am? Samantha. Samantha. Ako si Luke, ma'am. Gupahan mo, ma'am. Doktor ka ba? Doktor ko. Nga naman. Naku, injection, ma'am. Injektanti ka? Joke ra, ma'am. Ikaw, gihit, mausad ka da. Basta, ikaw ang niya sa akong atubangan, ma'am. Kamaw ko, bisan unsa. Gusto kang masahihan, di ka, ma'am? Masahi. Oo, unsa? Hoy! Ayaw ka buhangin nga akong anak, ha? Ay, Usa man! Gusto kang nagbukaan ko ikaw si Mungo, ha? Dad! komedya na to, sir. Ay, joke-joke lang ba? Dili joke ang ako! Hanggaw ka! Bastos ka, ha? Dad, gusto niyo gani, anak. Nag-joke lang si... Lulok, ma'am. Lulok. Basin masipyat niya ka. Klaro nga! Bastos ka gina! Dad, gusto na. Tana, Sam. Mamauli na kita. Nagamot na ang mga ambulansya. Makuha ng mga survivors. Dad, iapil ko ni siya pa ospital. Nidad kaayo niya. Unsa? Kadyo. Kaya, uy, ako tao ni Tia Lusing ay, si Lulok. Kadyo. Ay, akong bana. Nay, ayaw palabis si imong kipati, ha? Inanayan lang imong kaugalingon. Taas na yung imong pressure sa imong dugo. O gikinahanglan nga dadon ka sa ospital. Hospital. Dili ko. Tia Lusing. Nay,
Para rin si mo kaayuhan. Tingali mo unsa ka pa. Nakinahanglan ka og medication. Sugod na lang, pero, Ma'am Samantha, problema kay wami may 40 taon. Ay, mahal siya na pa ospital. Ayaw ka bala ka. Ako na bahala sa pagpa-ospital ni nanay. Sige na lang. Pa-hospital na. Kay mamauli na mi. Kung saan ang oras ha? Ayaw na lang, ma'am, sir. Sabay na lang ko magpahuway. Adto lang ko dito. Na masakit tambal dito sa bahay. Nay, ang importante manggod nga masiguro na to ang imong kaluwasan. Ayaw ka bala ka sa galastuhan. Ako ang bahala sa tanan. Ma, Nabot ang ibig sabihin sa lungsod sa San Juan. At yung iyot ang natawan. Ayaw kay sa iyo naabot. Alas 5 pas kadlawon. Ako cellphone na. Yalig doon na may signal. Kaligtas sa mga message. Siya gaw lulong. Siya nag-fix na ako. Gaw tong di ami sa ospital ni nanay ni mo. Diretso lang din sa ospital. Kinuha ko. Nausap si kasi nanay Lusing. Ganun naaman sila sa ospital. Lucilia Alipio. Mori ang private room ni nanay Lusing. Usuot to. Nanay Lusing. Daw! Ay, salamat daw. Mayugay niya na ka. Daw, noon sa na nanay Lusing. Ganun niya siya din eh. Ay, kipa-admit siya itong doktora nga si Ugwapa kayo gaw. Nga si Dr. Samantha gaw. Kay taas mo kitugos na nanay mo. Huwag ginang may admit. Huwag ninano ka pag umanog inog tambal. Kaluoy siya kong inahan. Tood, kung siya nabalita dito sa minahan, si Tatay Kadyo, nakita na ba? Kinuha ko. Si Tatay Kadyo. Mao ka na gaw. Ubay-ubay ang nagkat dito gabi eh. Pero patay silang tanan. Pero doon na siya survivors gaw. Huwag nasa diri na admit. Pero dili na kay daghan. Kinahanglan mo tabang gusto pangita ng Tatay Kadyo. Mayo pa gaw. May pamutabang ta. Good morning. Gaw! Dr. Samantha. Mo ni siya gaw. Ang giingon nimo si Dr. Samantha. Kaguapan niya. Doktora, ma'am, Dok Samantha, si Aga Udong. Gaw, si Doktora Samantha. Binhor Alipio. Dali ka tunol sa kamot agaw. Gaw. Binhor ni siya, Dok, alias Udong, kay mahilig ng kinig Udong. Lumatay ang kamot, Dok. Limpyo niya ang kamot, limpyo. Samantha Williams. Mauding mistisa ka, Dok. Pero, di man lagi mayog mistiso imong daddy, katus daddy look ni mo. Bistak mo mo sulti, isugi ka kayo. Ang akong lolo, ang amahan sa kong daddy Luke, ang Amerikano. Ang akong inahan, Pinay. Lungad nga taga dinhi sa lungsod sa San Juan. Maudi ay. Gaw. Buhi na gaw. Sorry, Dok. Di kalipay kong nahimamat ko ang itabang sa akong inahan. Kalipay ko usab nga makatabang sa itong mga kaigsuunan. Salamat kayo sa pagtabas ko inahan, Dok. May isa pa yan. Lingkod ay. Sorry. Lingkod, Dok Samantha. Salamat. Pero dili ko magdugay. Kuhaan ko lang usab si nanay sa BP. Dok. Dok, ako sa sunod na. Kuhay ko BP sa akong kasing-kasing. Kimuro, naglagubog ba sa mga kita ni mo? Si awagin ni mo lulok, uy. Usbunan ko, Dok. Daghang kay salamat sa iyong pagtabang na mo. Ilabi na sa akong inahan.
sangpit mo. Mong, didool ta nilang ka. Noon sa mong ka? Wa man. Tana, mga ulit na ta. Mura man na lain ng paminaw na ko sa kong lawas. Overfacting tingali ka? Excuse me, Dok Samantha. Kamancho niya. Kagwapo. Dok, pwede ba magkagawas ang pinahan din sa ospital? Kadiyot ha. I-check ko ang health condition nga na-record din sa mong inahan. Salamat kay Dok. Hi. Ikaw ang anak ni Lucy? Oo. Ako si Binhor. Binhor Alipio. Zuset, medallion. Best friend ko ni Samantha. O usa ko ka nurse. Ako si nagsibisyo ni nani ni Mulusing. Glad to meet you, Suset. Salamat kayo. Sir Ben-Hur, okay na. Pwede na makagawa si nanay nimo. Og ni ang reseta si mga tambal. Og ayaw nagit kalimot sa pagpatumar ni Inis sa imong inahan, okay? Ni Nanay Lucing. Salamat kayo, Doktora Samantha. Hain ang billing section din ni Dok? No. Wa may bera na ning mga ospital. Ha? Sila ang usa sa tagihain ning mga ospital, Binhor. Unsa? Dok, kay ko gubayaan eh. Di mo pabahiron? It's our pleasure nga makatabang mi ninyo. Ilabi na sa mga biktima sa mong mining company. Osbon ko, Dok Samantha. Thank you so much. Wise sa pa yan, Sir Ben-Hur Alipio. Sige. Excuse me. Ka-gentleman, oy. Macho pa yun. Gwapo pa. You know what, friend? Nakita na akong future husband. O siya na. Si Binhor Alipio. Unsa? Unsa na kalutan mo sa mga survivors? Dili niyo maayos silang upat. Ang injection ng pakalma. Kailangan mo ma-injectionan sila. Ako na ma-inject na yung pagpakalma sa usa. Ano naman ka na sila? O sila yung tabuin nila. Unsa? Mura sila o gipangpatol? Mao ka na, Dad. Kalit lang nga, nikurog sila. Katugupat ka survivors. Dayon grabe ang pagkirig nila. Mura gid patol. Maayo na gani kay na-injection ng dayon na mo sila pangpakalma. Ug tuwa, nahinanok na sila sa pagkatug. Og giobserbahan pa namang ilang kondisyon kay bugnaw kaayo sila. Mao ba? Friend! Manawag mga survivors! Dali dayon! Dad, manawag ko ni babalik ka. Bye, Dad. Hello, Samantha! Samantha! Gi-off na niya. So kaya nitabo sa ospital, Sir Luke. Andiyan man sa kinan! Agdoon to si Samantha! Sir. Lusing, magagawas na tayo din sa ospital. Ay, salamat taon. Makaulit na yun ay ta. Gaw. Ang mga gamit ni nanay, ikaw rin bahala, ha? Ugaw. Tanaw mga survivors, oh. Naluspat na nila. O, dili mo daw kung ugat ng gawas. Noon sa marka sila. Ang temperature nila. Dok, kumusta kayo, Dok? Bugnaw kayo sila? Unsa? Wala. God! God! Wala! Patay sila gubat! No! Unsa? Yes, Dad. Wa maluwas ang upat nga nag-survive unta sa minahan. Patay na sila. Ipalubong din na to ang ilang mga patayang lawas sa labing dali nga panahon. Ayaw lang una, Dad. Ipa-autopsy una na ako. For what, ha? Ngayon kinahanglan pa man nga ipa-autopsya ninyo ang ilang mga patayang lawas. Gusto lang namo nga masuta kung unsa gid ang ilang. O sige na singgit! Ngano to? Dadali, Dad. Magsusi ta. Saan kaya ka mo sa kuwas? Makuyuhan ko
na! Ikaw dinig ka nga. Patayis na nursing. Anak, Nursing, balik ko. Magsusil ako kung sila ito sa mas. Ano kang nagubot ng tao? Oh, meron nagkagumot ka mga tao din sa ospital! Ha, Judas? Ano ni? Sir, doon ako ipatay nga nurse dito sa luwak sa butangan sa mga patay. unsa? Sa mortuary room? Oh, ano ma'am? Kada ko daw, ya. O, tuwa ko sa sud ang maong kriminal. Fran! Fran, si Jessie! Punta na ko na si Jessie! Unsa? Pagtawag mga police, friend! Dali! Judas! Sudlong ka ng mortuary room ng mga ospital. Titingaling makaikiyas pa ang mga kriminal. Dali ka mo! Ya, gasap! Dad! Pag-amping, Dad! Dok, kung saan ito po? Meron nagkagubot ng mga tao. Kuan, doon ako ni kriminal diha sa mortuary room. Butanganan sa mga patay. O, nagabiktima o kauban ng nurse. Usa? Gawas niya! Og surrender! Dad! Silok, kung kaya sa pulis, oy. Tinggal makaikiyas ka ng kriminal ka. Nada sa sud. Huwag hospital na. Sige! Sundan ninyo! Katingali ito, nagpakaikiyas! Sige na, Rita. Patira ko ha. Patay mo. Patay! Uy! Pagkadagang daan ang galing niya sa likod. Medyo bitit. Tagal ang magkama. Hoy! Arang nga sa sasawag! Hoy! Kasi nagpunti sa kwan! Uy! Wala magliw! Tagal buko. Pagpatay bayo ha! Agi mga oras! Ano ba yun? Tingnan ang barbado ang mga kriminal. Huwag nagtago siya ilaw sa mga luwak. Sila sa kama. Ano ba yun? Ay mo kumpiyansa ha? Huwag traway yung masok. Hoy! Hoy! Putagan ako nagpatay! Buhok ba? Sige ba, hoy! Angkot kayo! Uy! Kadagang pilakan yung mga oras. Patay na! Nawatos-watos ang tiyan ini! Dad! Dad, balik ka na, Dad! Nadalo! Kasi nagkikusog diya sa mortuary mo. Nakita niyo sa kung mga sakop ang kriminal. Dad, ang mga polis! Mayo! Mayo kayo diyan ang mga polis! Bagian ninyo mga polis! Bagian ninyo! Hey! Susiyan niyo! Patay mo siya! Dali! Ayun! Si Bayo! O siya ito ni Bayo! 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 Ha? Kilo ko! Ikaw! Bayo! No! Siya ba siya? Lumarong sila! Wakas! Wakas! Wakas sila! O siya niyo! O sila! Nahilom na. Unsa makinitabo dito sa sud? Sa kinito mo. Wala yung buto-buto. Dad, nanggawas na mga polis, oh. Oh, si Judas! Si Judas ka ng ilang giagak! O nagkadugo! Sa kinito mo, anak. Ahain man na yung mga kauwanan. Nganom siya namang usaang giagak sa mga pulis. Nganom magka. Unsa to? Muna niya itabugaw! Ogaw. Di ba natugot ang makagawas din sa ospital? Doon yung mga pulis nga, nag-investigar pa din eh. Unsa? Pero sing, ari lang ulat ha. Magpaabot na sa go signal sa taga-ospital kung kano sa kita natugot ang makagawas. Kumusta na si Judas? Nagkatuog na, Dad. Human ako ma-injection ng pampakalma. Dili ko makatuos sa mga nahitabo. Nga naman to? Nahulot o kamatay ang mga kaubanan ni Judas. Og daghan sila og pinakan og mga pinusiran sa kalawasan. Mahibawaan na nato, Dad, kung magkasulti na si Judas. Pero sa pagkakaroon, murap og na trauma si Judas. Ang mga pulis
Naghimo na sab silang lahom na investigasyon sa mga panghitabo. Dad, biyaan ko na ikaw din sa lawak ni Judas. Asa man ka? Kinahanglan akong i-autopsy ang mga patayng lawas, Dad. Katong mga kaubanan ni Judas, nga dunay pinaakan, nahiwa ang tiyan. O gilabi na katong upat ka, patayng lawas nga tuwa sa mortuary room. Nga dunay pinusilan sa kalawasan o sa ni ini. Unsa? Nahibuong ko, Dad. Kung nga nung dunay agis sa pinusilan ang mga patay na, nga nung ipamusil nilang Judas. O nga nung ingon atong kamatayon sa mga kauban ni Judas. Nga nung daghan sila pinaakan. Samantha! Oo! Kinahanglan nga mahabuan na ninyo diha. Dili na kung gusto nga maabtan pa kina sa sunod nga buwan. Hapit na ang kapistahan sa panglungsod. Sa sunod buwan na. Busa! Sa labing dali nga panahon, mahabuan nga tumpag diha sa minahan ako. Dalian ninyo, Lindsay! Dili ko magkatugot nga maabtan pa kini sa sunod nga buwan. Dili pa kila mahabwa ang natumpag sa akong minahan. Dako na kinawagin ako. Ilabi na nga daan nilang mauminahan ang daghan nga mulawan. Daw. Ay, ninanok na sa nanay mo kang. Mas painon ka. Para magkapahuway rin siya mayo. Daw, hindi man nila pagkawson. Tuod ko nung sa tabog ganina gaw. Naghihimop ko ng investigasyon ng mga pulis sa mga pasyente o sa mga staff ng ospital. Kalabot sa patay nga natabot dito sa mortuary room. Mapilit tayo sa medikasyon. Sundo lang itong balaod ko. Sige lang. Magkauli na lang kita ko. Oh, mag-awson ako ha. Dalo kipaliton. Sige ka, take care ha. Ako na yun yung bantay nanay mo. Salamat ko. Kining usa ka patay nga sakop ni Daddy. Kaya ang unahon ko pag-autopsy sa patayng lawas. Ubay-ubay sig pinaakan. Nalangtat gid ang panit. Ug dunay agi sa pinusilan. Oh. Kinsa magit kang nagpaak kini niya? Sama sa uban nga mga sakop ni Daddy nga namatay na. Oh. Yun na. Ang iyang mga ugat. Nanagko ang iyong mga ugat sa lawas. Sama sa upat kapatay nga nabiktima sa pinahan. Magkuha og panit doon ang nalangkat na panit nga agi sa pinaakan. Nakakuha na ko. Kinahanglan nga mahuman ko ang pag-autopsy sa mga patayng lawas. Nilawag ang mga gamit na ko sa operasyon. Naluman ko. Ang mga tudlo sa patay. Niliho ka mo tudlo sa patay. Dili. Patay na siya. Pero, niliho pa niya mga gamot. Ang patay. Kaya lang niya. Pilit ang kurog. Kurog. Ang kipatol. Kaya siya bangon. Kiloko. Ang iyong mga mata. Kaputi siya mga mata. Magawas ko! Magaling ko! Ito mo nagsita! Kapatay! Ito! Huwag yan! Pagkakita ako! Pagkakita ako! Diyan sa pinuli ako! Bingawas palibot ng mga ospital. Tapos dosyon na sila istong ang gabi. Nananok ng mga pasyente. Lagmit ang mga nahasad. Nakita ko 24 hours nga convenience store. Palit ko beer. Mag-inom ini gaululok. Usay ka na! Ano rin eh? Judohon ko siya! Palayo, tabi ko mata! Dali! Dali na!
ko sa alam basta siminto na sa Dali ko na to! Nabuhay ang patay! Mga kalasing sa kong pinadilok na patay! Nabili pa natin ang pinasilan! Sabidor! Ang buhato na ko! Nasa payo na ko! Hindi ako at sana. Para sa emergency kung donation. Wow! Bukod ko ang bilin natin. Buta ka sa Pagtawag ko mga polis ito. Pagdali ko sumada. Iyan sa bulan ko. Matthew! Umiyak ko siya! Isa ron! Naatsa ko na siya! Sa ulo! At sahod ko siya sa ulo! Putlog ko ang ginang mga Siya nang babuhi! Ang mga patay! Samantha! Wala sila mag-ilong. Napatay mong ilang mga ulo! Oo. Napaglag sila tanan sila mga Tuod di sila namatay kung tipasun ko na sila. Nung nagkaroon ako nga, pamutlan ko sila mga Hindi naman ako balik ko sa ospital. Doktora Samantha, nausap na din sila. Ganun na ingumaini sila. O ganun, patay naman sila, narbuhi. Kanang nakahasol sa sakuna una, Sir Benhur. Kung lalong napuhi na sila. Ngayon ang mga polis. Kanina, sigatan ko sila. Magkabahin mo dito mo. Patay nga. Nga nabuhi. Mga zombie sila. Pero, nga nahimo silang mga zombies. Gani? O sa pakita mo kung ano na ingin mo sa liniini? Zombies? Imposible. Pero nahimong posible, friend. Pero ano na ito ba na, friend? Ambot. Bisan ako naglibog kit ko. Nga nahimo silang zombies. Samantha, anak! My God! Salamat nga way daw tang naitabo kanimo, Samantha! Salamat! Dad! Dad, nabuhi ang mga patay, Dad. Nabuhi sila. Nahimo silang zombies, Dad. Usa? Sige. Sa bahay na kita magsulti. Mga sir, kamu lang bahala din niya. Yes, sir. Dad, si Sir Benhur Alipio. Siya ang nakaluwas na ako. Mao ba? Sige, Binhor. Doon nagigdanti nga magdawat na ako. Okay ra, Sherlock. Katungdaran ko mutabang sa mga nanginahanglan. Unsay trabaho mo, Binhor? Ex-military ko, sir. Mauday nga nindot ang belt sa imong lawas. Niresign ko, sir, sa pagka-military. Tungkol sa kong amahan nga naasa minahan nga natumpag. Mao ba? Naapil di ay ang imong amahan sa tumpag na ako nga minahan. Sir. O kung imong itugot, mutabang ko sa paghabwa sa natumpag nga minahan. Aron magkuha ko nga kung amahan nga to pa dito. No! Ayaw na lang. Kay tuan ang akong mga sinuhulan. O sa diliman hugay, maugkat na silang tanan. Buhi man o patay. Sir. Dali na, anak. Mamauli na kita. Ang mga pulis na ang bahala din eh. Susit? Kuyog lang na mo. Sige. Sige, Tito Luke. Osbald ko, Sir Benhur. Daghang kayo salamat sa imong pagluwas na ako. Dali na, Samantha. Sir Benhur, excuse us. Doon na sila. Strikto ang mahani Dok Samantha. Kung nakabantay ko, nahait kasi pinanawan ako. Hindi kabantay yung kundayon ng lakaw. Gihid to foot ko niyong tanaw. Gano'n ka? Gano'n kang ingon niya to iyan tinanawan ako. Nasuko kasi na ako. Asa man to yung mga ipanggutan ng ugaw? Katong nahimong zombie. Gihipos na hagaw. O dadong grup sa morgue kay kuwaon sa taga-pudinarya para sudugon ang matay lawas. Anak, tingali og doon na pelaing zombies din sa ospital. Sa among pagpakisusi na uban sa kapulisan, wa ni mga zombies. Kadto ra yung gikan sa mortuary room.
katong gipang-utopsin lang dok sa manta ang nahimong mga zumbis. O silang tanan, naputlan ko silang mga o. Kiswerte ni Dok Samantagaw na, natuwa ka. Naluwas na mo siya. Tayo miligid siya kung pag-agi atong lawakaw. Then, nag-utopsi siya sa mga patayng lawas. Nagaw, magagawas na tayo ni. Uba po daw, magkagawa sa ta. Magkaulin ta sa ato. Maayo hinoon, anak. Kay, managpayawan ako din, uy. Nailusing. Kapres ko na sa kong pamating nakaligo na ko. Oh, friend? O saan ang imong gi-research? About sa zombies. Unsa? Gi-research na ako kung sa hinungdan ko nga nung doon zombies. O ganong mahimo silang zombies. Unsa? Daghan og rason. Daghan og hinungdan nga nung naingon sila ana. Dunay chemical effects. Nakasuot niyo. According to the CDC doctor in season 1, all humans have somehow started carrying the germ or virus. He never actually classifies it as a virus and just calls it IT in their brain. Upon death, it reacts like meningitis, taking over various brain functions at a low level. The bites themselves, while seldom said in the show of late, are actually irrelevant to the reanimation process. However, a bite does start a deadly fever, which is 100% fatal. It has been implied, a time or two early in the series, that a person suffering from this fever can actually feel themselves turning into a walker. As the CDC doctor stated, reanimation times vary widely. Some occur just moments after death. Some take 8 hours or more. Mao ba? Daghan kayo mga research and explanation about sa zombies. O nahimong zombies. O hangtod ron, dili paghihapon ko makatuos mga panghitabo. Ilabinas na hitabo ganina sa ospital. Sa mga patay nga nabuhay. Nahimo silang zombies. But in fairness, ha? Gwapo o macho ang imong manluluwas. Ha? Gwapo siya, friend. Macho pag yun. Og type na ko siya, friend. Si Sir Ben Horbang bot nimo ipasabot? Yes. Ay, gwapo siya, no? Og isog pag yung kaayo. Imagine, giunsa niya upukan ang mga zombies? Ganahan ko niya, friend, oy. As in, gyud. But, mura man og... Mura siya nagkagusto siya nimo. Friend, Nakabantay jud ko, friend. Sige jud siya pasiplat nimo. unsa? Mingaw na kayo din sa kawas sa ospital. Ang mga polis nga nagbantay sa palibot ha. Mura o di pang duka na sa sila. Las dos na sikarlaon. Lumabag ko pati ang duka. Nagay salamat sa imong pagluwas na ako. Kanindot siya mga marang. Ganitutok na ako ganina. Kuapa agad siya. Doon na kay ganti nga madawat, gikan nako. Stricto ang iyang amahan. Huwag kahit kay tinanawan ako. Kwartahan sila. Huwag sila dahil tag-iya sa minahan. Hindi nga mong lungsod. Kisab ka na lalaki nga. Di gawa sa usa sa mga lawak ng mga ospital. Pagyan ko siya. Ayaw pagluglog. Wayo umo. Pati ko nila! Ay lagi pagluglog. Wayo umo. Tawag mo. Kalma lang. Kalma lang. Tuloy mo! Tuloy mo! Pwede kayo! Injeksyonan! Ako kakataon! Oras. Kalma lang. Kalma lang. Salamat kayo nga nagulitan nimo si Judas, Sir Benhur. May lang ganig kay nagulitan nimo si Judas, no? Kuno pa? Na? Nausa na ka siya, Sir Benhur? Pwede binhod na lang. May kukutaw ko ng share ninyo. Dili angay. Kahambol sa nimo, oy. Sir, Benhor? Bitaw, yan na rin kong pagkatao. Maong may kukutaw ko ng share. Hala, uy.
Kunahan kay kunin mo Benhur. Ha? Usbon ko, Benhur. Salamat kaayo. Oh, Kumusta na si Judas? Nagkapahuway na, Dad. Na-injection lang na siya upang pakalma ganina. Mayong buntag, Sherlock. Ganun niya sa kinis sa lawak ni Judas. Si ang nagpugong ni Judas, Dad. Aron dili makagawas ng ospital. Unsa? yes, Tito Luke. Kung wa pa si Benhur, amot kun. Unsa may hitabog yun? Kay, di ko siya kapiyong sa mga nurse nga nagbantay din sa ospital. Unsa man gini ay ang nahitabo? Nganong wala man gikulo siya og nalisang, ha? Kalito dagan pa sa gawas sa ospital. May bawaan na nato, Daddy. Kung makamat ko na siya buot. Oh, nagamata na siya. Judas! Nakadumog ka ba na ako, Judas? Ulo! Animal ka! Usayo mo! Patubigaw ang wagan! Ay, Sherlock! Animal! Animal ka, Judas! Dad, okay na ka? Sakita sa kong liog! Daddy, gusto na. Nagdugo na mo ito, Judas. O, nga naigo si mo pagtamparos. Sir Luke. Hain ko. Ayaw ka! Huwag ka may bawang karsa ka! Niya ka sa ospital, Judas. Friend, ang tambal, di. Patumaro siya ang tambal si Judas. Oh, friend. Nara Judas, oh. Oh, im na dayon. Buisit! Buisit ka, Judas! Huwag ka na makailan ako, ha? Dad, dapat sa kalisan si Judas. Dili pa normal ang kondisyon siya ang paguna-una. Unsa? Judas? Judas, okay ka na? Luke Samantha. Oo, na, Judas! Tampang sunod yung ako sa loob, magpamumuan ka! Dad, Sir Luke. Luke Samantha. Hain na ang mga owa ni Paag sa akong mga kauban. Judas, kalma lang ha. Uwa na sila. Patay na silang tanan. Mao ka na, Judas! Busa sugin nini! Unsa man gid ay tabo dito sa mortuary room? Sa mortuary room? Sa butanganan sa mga patay nga nabuhi ang mga patay. Unsa man gid ay tabo dito, ha? Judas! Sir Luke, sa diha nagkaduog yung kasikas. Nisingkit ako sa dako kauban. Ug amo din kay gadto. Usa ang pagduol sa iyang himutangan. Nakita ko ang upat ka patay nga nagkaon sa ulol sa among kauban. Pusila! Pusila niyo! Pusila! Bakit sila? Mamatay mo! Mamatay mo! Maudi ay nga daghan og pinusilan sa mga patay. Ang imong mga kauban. Ikaw di ay nagpaarak nila. Iwal ko may baho sa angay na kubuhaton. Basta rin nagpatakan lang ko pamusil. Hantod nga wa na ko may baho sa sulod kanita po. Tungod kinakuyapan ka na, Judas. Mao ka na. Gisapuan ka na sa mga pulis sa dihang nanggawa sila. Huwag ka na palimuot o nabulit ka na sa dugo. Ang bigyan na mo samdan ka? Dugo dito sa mga kauban mo? Ang nasa mong kalawasan? Mga ungo sila. Ungo. Dili mo, Judas. Ha? Usay. Mga zombies sila. Zombies? Usay zombies? Zombies. Patay na sila. Apa nabuhi. Usa. Unsa man gid ka ng zombie sa Samantha? Daddy, zombies is a fictional undead corporeal revenant created through the reanimation of a corpse. Unsa? Daghan of theory, explanation o studies kung nganong nahimo nga zombies ang usa ka patay. Doon na say studies nga tungod sa airborne virus o chemical o virus gyud nga nisuot sa ilang kalawasan paingon sa ilang utok nga mo'y nag-control na sa ilang tibuok kalawasan og ilabilgid sa ilang utok, Dad. Og maong nahimo silang corpse o zombie. Unsa?
Mao ka na. Huwag ka to mga kaubanan ni Mahudas. Kung wa pa maigo ang ilang mga o, ang ilang mga utok. Posibleng mahimo usab sila nga zombies. Pinapaakan mo sila ang mga zombies. Ang buot mong ipasabot, anak. Kung kinsa mapaakan sa zombies, mamahimo usab nga zombies? Oh, Daddy. Mao ka lang nabasahan ako bahin sa zombies sa akong pag-research. Kung kinsa ang ilang mapaakan, suod sa pila ka minutes sa oras, mamahimo usab nga zombies. Unsa? Wala, kakuyaw ko. Tingali na ba yung zombies din sa ospital? Tingali nagdago. Ipasusi ko sa mga pulis sa labing dali nga panahon. Mutabang ko si Lok sa pagsusi sa ospital. Ano? Nahibaw ka ba kung saong pagpatay ang mga zombies, ha? Mr. Benhor Alipio? Dad, nalimot ka, Dad? Nga siya ba ang nakadiskubre kung unsang pagpatay ang mga zombies? Oh, Katong giluwas ko niya. Katong giputan niya sa mga o ang mga zombies. oh, Bitaw dito. Isupay si Binhor. O sabi ni siya kasundaw. Apan, niresign ni siya. Tungo siyang amahan nga natabunan sa minhan. Sige, sige. Kuyog sa mga pulis. Susihan ninyong palibot. Ang mga nurse, tanawa sa ninyo, ha? Tingalig doon ay laing na paakan sa zombies. Oh, Dad. Gi-checkan ako ang tanan ng mga nurse din o negative na napaakan sila. Mayo. Oh, saan? O saan tayo mong kibalukan niya, Ben Horalipio? Lakaw na! Ato ang mga pulis na tuwa sa gawas ng ospital. Pagsusi na mo! Oo, Sir Lok. Atuloy ko sila. Excuse me. Laig yung tarasting umahan ito sa mantara. Murag init siya dugo na ako. Hait kay tinanawan ako. Nga nung magkahapon. Friend, mo ano ba na ang sangkol sa mga unod at mga zombies? Oh, friend. Ni ang DNA nga nakuha ko sa panit. Akong tanaw sa microscope. Yaks! Laina na tanaw no eh. Mura man naglaway-laway siya. Oh, friend. Tinuo ko. Unsa man ako nakita sa microscope? Friend, ano? O, saan nakita mo diyan sa microscope? Friend, wa ko makasabot ini. Lahi nga substance ang niya ining DNA sa mga zombies. Dili na ko ma-identify. Unsa? Kinahanglan nga magpadana na ako sa mga experts dito sa kauluhan. Kini mga sample sa DNA sa mga nahimong zombies. Unsa? Ay, ini sa kaudong eh. Huwag pagin mabalik. Ganina lang ito ni gawas. Lulog, hain naman si Udong Binhor. Ay, tiya, sus. Huwag pagin mabalik di ay. Mauba. Ay, mga awas na lang ta din oy. Mamaulit na tas ato. Eh, mga ba tiya? Ay, pabutol na ito sa agaudong tiya. Lakaw, pagitaa. Mamaulit ta, Lulog. Mura ko makuyawan pirme din sa ospital. Unsa? Usa? Animal! Nganong wa pa yung nahumandiya sa akong minahan? Usa? Grabe gini ay ang natumpag. Buisit! Pangitahin yung pagi! Gamita ang tanan niyong nahibawan, Engineer Castro! Ang mahabwa ka natumpag, paingon sa pinakailag mga bahin sa minahan nga natabunan. Habwa ka na ninyo! Gaw dong. May balik na ka. Si nanay mo kanina na tulungita na mo. Yan, di magagig ka na. Bantay lang ko na si Nanay Gaululok. O ayaw mo gawas niya siyang lawak, ha? Hangtod di ko mabalik. Gaw, neragod. Kana pa. Neragod. Nagbitbit lagi ka ng atsa. So, ano na mo, ha? Gisusin na magmayag ng ospital kung doon na ubay mga zombies. Unsa? Buti pa sa buto, doon na pa'y wap magkita din na nagtago sa ospital. Naniguro lang si Sherlock nga
Wa na gibuhi pa nga mga zumbis. Gaudong, tinuod yun din ang zumbis. O gaw lulok, tinuod yun. Zumbis yun to sila. Katunapot lang ako sa mga o. Kuyawa, Gaudong. Hey, abinong ka nagsasalida na nato makitan. Kuyawa, oy. Unyog, mapaganda doon nila. Mahimo sitang zumbis. O gaw lulok. Unsa? Sus. O sige na. Balik na sa lawak ni Nanay Lusing. Huwag ayigin mo gawas ha. Mubalik na rin ko gaw. Sige, Gaw. Sige, Gaudong. Pagkambing, ha? O gaw lulok. O sige, adoran ko. Sa mortuary. Balikon ako ang mortuary rom. Dinto ang mga patay nga nahimong mga zombies. Tigalig doon na pinabilin dito. Nuwa nila magkrimit. Fred, nag-cremate naman yung mga patayng lawas at itong mga zombies, no? O mga kaubahan ni Judas. Oh, friend. Og ang nurse nga namatay, na-cremate na sad siya. Ano pag siguro nga dili lagi sila mabuhi pa. Mausad lagi. Ay, kuyawag yun ito eh. Hangtod gani ka ron. Masiging-siging pa ko sa mga pangitabo. Friend, no worries. Na-cremate na sila. Bitaw, friend, oy. Hado pa yun kihapon ko. Kuyaw ba? Huwag na pa yung mga zombies. Unya, mapaakanta. Na, mas zombies sad ta. Possible yun na, friend. Pero dili na ito babalaka, kaya wala may zombies. Og matod pa ni Daddy Luke, gisusi sa dila og maayo na ng ospital kung doon na pa ba yung zombies. Ay, maayo noon, friend. Pero, di nyo katugikan, no, ang mga zombies, friend? I mean, di ba, mga survivor man kato sila sa minahan ninyo? Kung nasadiyang niya na sila din sa ospital, nga atong itambalan, kalit lang silang gibang-tabang, o gunya, namatay. O sadyang gidahan na sila sa mortuary room, pila lang ka oras, nahimo silang zombie. Friend? Nga nagkakawa man niyo yung laptop? Friend, kasi magibuhat o noon sa mga. Gitan-ano pang mga records sa mga patay. Ha? Friend, katong patay sa minahan nga unang nakitaan sa mga sakop ni Daddy Luke. Nahimo sa tong zombie, ug napatay nila. Ug ang mga survivors nga nahimong zombies, gikan sad sa minahan nga natumpag. Sa ato pa, sa among minahan nga natumpag nagagikan ang cause, o hinungdan kung ano nahimo silang zombies. Unsa? Kadiyot, tawagan ako si Daddy Luke. Unsa? Tinuod ka, Samantha? Mao ka nang gidudahan ko, Dad. Ni adi niyo sa kong files, Dad. Ang tanang record sa mga panghitabo. O sa minahan nato nga natong pag nagagikan ang hinungdan. Kung nga nung nahimo silang zombies na diluk. Imposible ka na, anak. Nga nung tintugod gikan? Dad, ang unang record maog kato na ugat kapatay sa minahan nga natumpag. Og nahimo kini zombie dili ba? Og napatay siya. Og ang mga survivors na naluwas sa minahan nga natumpag. Gitabang sila og namatay dinhi sa ospital. Og pila ka minutos ang nilabay, nahimo sila mga zombies. Dad, based sa akong record, naa sa minahan nga natumpag nagagikan ang hinungdan kung anong nahimo silang zombies. Samantha! Imposible. Dili ko mutuo sa mga gisulti ni Samantha. Sa ako yung minahan, nagagikan ang hinungdan ng nahimong sumbes kadto mga survivors nga namatay. Di ko magkatuo. Pero murag dunay punto si Samantha. Sumbis! Mga sumbis! Look! Kailangan pulis! Yung mga sipinhaw, let's go! Balik sila! Pasudla, Sandran! Niyan na sila. Ang mga pulis ug si Benhor Alipio. Ang ex-military na way naot. Pweh!
Kumusta ang iyong pagsusi sa ospital? Sherlock, di ka tip. Wala ko magkita ang mga zombies. Sigurado mo? Nalibot gina mo ang tanadapit og sok ng ospital, Sir Locke. Wala gibi makita ang mga zumbis. Sigurado gid mo? Sherlock. Kurang mi. Maayo kayo. Hala, sige. Balik na kamo sa inyong mga pwesto. Bantay ka po ng palibot nining ospital. Sherlock. Sir Locke, mubalik ko sa lawag sa kuinahan. Okay. Kadit lang. Oh, nga no, Sir Locke? Hindi akong gitutukan. Wa ka na ba gyud magserbisyo isip military? Oo, Sir Locke. Diresign ako. Okay. So, uyamot ka na di ay karon. Sir Locke, Sigurado ka ba yun nga mutabang ka sa pagpangita sa patang lawas sa imong amahan nga natabunan dito sa ilawom sa akong minahan? oh, Sir Locke. Kung imo itugot, ubuluntir ko sa pagpagita sa kong amahan o siya mga kawanan. Volunteer? Buot ipasabot? Nga dili ka mo dawat og suhol? Oh. Volunteer makaha. So, dili ka pabayad. Right? Yes, Sir Locke. Di ko mabayad. Bisag sintabo. Basta makuha ko lang ang akong amahan. Patay man o buhi. Binur Alipio. Tsagaw, pidag nga no? Pidag ni mga dato, no? Ubus kaya lang pagtanaw na to. Muradig mo nga matay. Matay na ba? Siyempre na bigapon. Mamatay ta. Mamatay sa sila. Pero, mas gwapo pa nila. Sige na ko. Tada na mga gamit din na Lusing. Maulin ta. Ikaw, no problem. Lusing, Daw Bindor. nay, mamaulin ta na ha. O gugma, muadto ko sa minahan nga natumpag. Ano pagitaw na katay lawas si Tatay Kadyo. Anak, Kinahanglan mo tabang ko ni Lusing. Igalig buhi pas Tatay Kadyo. Baluwas ko pa siya. buhi pa siya. Buhi pa siya doon Bindor. Buhi pa ang imong kamahan. Buhi pa sa kadyo. Ni Lusing. Medyo nabaguan ko na. Puy-puy pa akong kalawasan, Sherlock. Nagkuha pa ko'y kusog. Saon? Pila ba kong kaadlaw sa ospital? Tagay. Puan tagay ni mo. Salamat, Sige mo Sherlock. ni. Salamat. Katanlas ko sa Binoy. Ay, bisit. Bisit! Ila na kaadlaw. Wa pag nila mahuman ang paghabwa sa mga tumpag didto sa akong minahan. Bisit! Dad. Anak. Mo lakaw ka? Oh, Dad. Manghatag ni og mga relief goods and dry goods sa barangay Bungtod. Ha? Ganun manghatag mo dito? Dad, katungdanan nato nga mga hatagdaan ni. Ilabi na nga mga pamilya sila sa mga trabahante nimo sa minahan. Bitaw, Sherlock. Luoy sila kay sila, eh. Okay. Sige. Pakuyugan kay ikaw sa akong mga sakop para sa inyong seguridad. Mukuyo ko, Sherlock. Ako'y personal bodyguard ni Doc Samantha. Kaya na nimo? Sherlock. Kaya na ako. Disun sa pasagdan ako si Doc Samantha, eh. Hudas, mas maayo nga mo pahuway ka una. Ug ayaw magkabalakan ako. Kaya na ko panalip na lang kung kaugalingon. Kung ugaling doon ay maghunahon og dautan ako dito sa barangay Bungtod. No, Samantha. Pakuyugan ko ikaw na ni Bogart o Jasper. Payo kinakatuog na sa Nanay Lusing. Sige, ikaw. Medyo luya pagyapos nanay mo, gaw. O gaw lolo ka. Ikaw, ugma. Magsugod ako volunteer sa paghabwa sa mga natumpag dito sa minahan. Ikaw na ibalang Nanay Lusing, ha? Ayaw sa pasagdi. Oh, no problem, gaw. Naara ko pinyo pirme. Ayaw ka bala ka. Salig lang.
Ay, laglaom. Joke lang. Joke lang. Ikaw yun. Ayan, dyan, hinapan! Dali na mo! Kung- Dali na mo na hinapan! Nabang ko na ko. Giubong daw. Oy, may klaro naman eh. Ikaw na akong nabang. Nabang na ko no. Oh, okay. Ako na madto dito, Galulok. Bantayin sila ni Lusing. Uy, gaw. Tanawa, sakit naman ang doktor sa manta, oh. Lunong sa tutungod. Tuod. Gaw, si Dr. Manta. Naog siya sakit man, oh. Oh. Iyay. Dito na siya na ako. Ni, mau na ni. Ismail siya. Kagwapa yun niya. Oh, buto-buto sa armas. Kay Gran at tangi ang uban pang mga yugto ni gatong sugilanon. Patayng buhi! Tagsulat, Jojo Alegre Buron. Direktor, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Taring. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Dalit ka ninyo sa RMN.